Kumusta mga higala? Laing panahon usab nga kita mag-uban-uban. Sa dili pa ko mo padailos sa ubos nga bahin. Shout out kang Ilmar Madula, Imang, diya sa munisipios na awan, mga trabahante sa munisipios na awan. Ayo mo diha. Mang, ingin man usab, shout out kang Honorable Jason Anthony Tan, Sir, SK Federated President sa lungsod sa Naawan ug sa sangguniang bayan family diya sa Balangay sa Naawan. Akong lauman nga naa mo sa maayong kahimtang karong taknaa. Ug lain pa shout out kang Rinilin Riones diha sa Bohol. Lin, Riones family, kumusta mong tanan diha? Sa Bohol, tamis ba kayong kalamay sa Bohol? Bisag bagol imong tilawan, tamis kayo ang kalamay sa Bohol. Okay, ayo mo diha sa Bohol. Og ingon man usab, shout out kang Presley Madula Ibabaw diha sa Laing Nasod. Sis, ayo diha, amping-amping. Og shout out kang Diana Rose Amarga family. Kumusta ka mong tanan? Akong lauman nga naamos mayong pagpanikay-sikay karong hapuna o sa tanan, kaninyong tanan, daghan kayong salamat. Alaing nahagpat na sab nato nga mga pulong, tagik pulong alang kanatong tanan nga naguluhan pinangga namong inahan. Pinanggang inahan. Mailhan sa gugma o kaluoy. Tinoyong ginama ning ibabaw sa yuta. Kamo ang sumbanan dangilag, saway kinutubang paningkamot kanamong inyong mga anak. Ug magpaningkamot kahimatngon nahimong hinagiban sa pangilaba. Paninguha, kamo nagbuhi sa nagkalaos namong kadasig. Walay kataspok, walay kalaay. Adlawng tanan sa panimalay nag-amuma. Aron lang, mga anak sa kinaadman makakabot. Ug diha sa kagabion sa inyong mga pagtukaw. Gihanduraw ang ugma nga moabot. Pinangga namong inahan. Kasing-kasing lumo kamo nakaangkon. Dili makaako magsudong, maglantaw. Maganto sa kagulanan sa panahon sa kalisod ug suliran. Sa pamilyang hupong sa gugmang way gikagsama. Way ni besyan kinsang makatupong sa kabantong. Tagning man sa salapi. Bulawan. Kaninyo dili gayud ikatumbas. Kamo ang nagtisok sa maayong gawi ug malawanong mithi sa kaligdong. Kung itunol na sa naluoyng bathala ug maangkon ang busilak sa kadaugan. Kamo, inahan, dili lang kay sa inyong nahimutangan kamo pasalamatan kundi libot sa tibuok nga kalibutan, kapanaminan ug kapasidunggan. Gipadagaya kamo sa langit nung gugma kang bathala.
way makahulip sa inyong mainiton nga mga gakos. Ang imong mga pagpangga akong gikamingawan. Gidamgo o gipangandoy ni ining higayuna. Namulindaw kadtong mga panahon nga ikaw ania sa akong kiliran. Busa, pinanggang inahan, magpabilin ako nga buhing handumanan hangtod nga magkauban kapag usab. Pinangga o gihigugma namong inahan.